Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Labihan ang gibating kabalakan ni Wilma sa nitabo sa anak niyang babae. Mismo si Chito mo'y nag-alsa sa bata aron matud sa ospital. Ay, Tito, ay nung luspat si Lindon, oh. Gutom ko, ma. Ikuyawan sa ko ganina pagkita na ako ni Inday Glena. Ngalain niya mga mata, ma. Convulsion siya, Lindon. Pero giatiman na siya karon sa mga doktor. Gailang ko, mani ang kulbi. Mapalit mi og pagkaon. To ay change sa pagpatubil ko ganina, Jennifer. Mo to ipalit ninyo, okay? Sige na ko. Uncle, ay, dali Lindon. Chico, kadaghan mo nagnahimong tabang na ako. Salamat ka kaayo, Chito. Way sa pa yan, Will. Si bisag kinsa man tingali ang makakita sa nahitabo sa bata. Mahingawa gyud. Ug amiga gud ta, di ba? Sorry sa sayop kong pagtuob ayon sa imong pagkatao. Nga presko ra kaayo ka. Ay na pagiskot ana. Oh. Imo ron, Will. Kadit ha. Sinang aling ni. Hala na ang unsan magisugo ko nimo? Ha? Wa na siya. May biyahe na. Mao ba nang? Ang ginoo ko. Pila na lang rabay na hibilin sa kwarta nang. Gibayad ako sa tuition sa mga bata. Sige nang. Unya na lang ito magsulti. Sige. Bye. Will, ayaw ka bala ka sa kwarta. Makatabang ko. Sobra nang napuhat mong tabang. Mangita na kong laing remedyo. May mga alahas ko. Magatabang to. Ayaw lagi kong balibari. Kung gamiton mo ang imong mga alahas, mangita na sa kag sulbad sa paglukat anak. Di ba? Ug nagbawar ba ko? Nga dagko gid og value ang imong mga alahas. Mong mutabang ko, Will. Gusto na. Gusto na. Mapiktuhan ang imong gimaptos. Salamat, Lord. Wa ko ni mo pasakti. Wa mi ni mo talikdi. Salamat may tao nga wa magpanuko sa pagtabang nako. Nagkatuog na si Glena. Nadapatan na siya tampal. Pero obserbahanan pa siya. Kay basin ko nagtingke. Ayaw lang taon. Ayaw lang. Matabang tuod si Chito. Pero maglisod na gano'n niya ko pagbayad niya. Oh, ang nurse tingali. Nalak din ako. Will, doon ang mga bata. Gipasakay ko silang taxi. Gi-explikahan ako ang driver. Unahon og hatod si Jennifer. Niya si Lyndon. Unsa? Tingali ko si Mahitabo Chito. O pa makasuwig sa kay si Lindon og taxi nga si Hara. Laki ang imong anak, Will. Ayaw ka bala ka. O giyatagan kong bayadaan ang driver. Gipasabrahan to na ako. Ayaw ka hingawa sa anak mo. Okay? Okay magana si Jennifer nga babae to? Sige lang. Salamat pag-usap ha. Manawag ko ni nang alin. Magsusi ko. Wa pa to sila maabot. Kay giuna maghatod si Jennifer. Tuod. Di ako'y da nga pagkaon. Naibaw akong gigutom na ka. Uwa, uy. Bahala na guwa ka gutom magod. Tungod kay mabdus ka. Kinahanglan din nga mukaon ka. Okay na ni pack-lunch, ha? Mga ta.
Disposable ra ba na yung ilang mga kutsarang tinidor? Dali. Nga na ta, dali ra ba ning mabali? Okay na sad nga magkinamot lang. Diin man ini mo palita. Doon na may fast food sa unahan. Lami na to, di ka. Sige na, Will. Lingkod na. Okay na ba yun ng pagkaon? Niya si soft drinks. Salamat na sabha. Dili na gud maihap ang pagpasalamat ni mo, Will. Ako na lang din, Hichito. Naibaw kong daghang kagatimanon sa mong negosyo. Okay ra. Ako ra na ko galingong business. Ginagmay ra kong negosyo hagod. Pero kanunay. Parang insik ba? Ni ara ba ma-admit ang akong anak sa private nga ospital? Maumang ko'y labing duol. Mas maayo noon. Kumpleto sa mga kaimanan. Nga nang wak ka magpinyo hangtod karon, Chit. Well, gitubag naman tingali ka na ko, anak. Kung nga no, di ba? Binuang man tong tupak nimo sa una. Nga ang babay, nga nagustuhan ako. May tag-iya na. Ay gud sa kulit binuang ko. Dili ba binuang, Will? Ambot nga no. Hangtod ako. Wa makasabot na ako. Will, unsa gini mo kamahal si Vic? Unsa gud ang pangutana ha? Mahal na mo usag-usa. Mo nga nagminyo mi. Pero di lang kalikayan nga may kakulian. Ug usa ka saan nga kaingon. Murag na sayop ka, Will. Nga usa ko sa nakaingon. Gisultihan ta na ka sa hinungdan, Chito. Ug dakong sayop ang iyang gituhuan, dili ba? Di na lang ta maghiskot pa ni anak, Chit. Tingalig makamata ang bata. Makapahuway o pagkayo ang imong anak tungod sa gidapat sa doktor. Wilma. Chito, buhi ilang ang akong kamot. Biya na lang din, Ako na bantay sa akong anak, please. Wilma. May gusto lang utak kong isulti mo. Pero murag dili maayo nga arigi ka nako ang mong kasayuran. Unsa ipasabot mo? Nga noon sa na, ha? Sultihi ko. Ayaw na lang. Mas makaayo nga adto ka mahibaw sa lain. Unsa mong gud na? Isulti ba? Hello, nak. Lindon. Mao ba? Nanakadiha sa ato? Oo. Napa si tito ni Mochito. Mao ba? Gihatagan ka niya 500? Pasalamati siya, Lindon, ha? Diya si Chito, Chito, magkisulti ni mo ang akong anak. Okay, London. O lagi. Diara ko diri sa ospital. Yes. Dili lang na ko biyaan ng imong mama. Okay? Sige, bye. May imot ko sa mong anak, Will. Nga no, unsa ba yung gisulti, ha? Ingon siya nga okay ra ko no og wa iyang papa. Kay niya man ko. Dili ko no ka biyaan, Will. Aron may kauban kang mubantay kang Lina. Uy, kalibutan ng akong mga anak, Chito. Sa nahitabo ron sa ilang amahan. Mao ba, Will? Di ko gusto maapektahan ng akong mga anak. Wa di sila mahibong. Nga wa muli sa Victor. Mori lang pagtuo nga. Wa may makasinabot sa papa nila.
Pero wa sila mahibaw nga may labot ka sa kasuko silang amahan. Unsa kay bation nila, Will? Kung masayod nga, usa ko sa hinungdan sa inyong away. Wa ko makig-away niya. Yakusahan ako niya. Maunay dako niyang sayop, Wilma. Mauna. Oh, ang intercom. Ako lang ito baga. Okay ba? Kadiyot, ako na lang. Yes? Oo. Inahan ko sa bata nga sigla na. Mao ba? Wa sa inyong butikang gikinahanglan nga tambal sa akong anak? Okay. Ipahatod lang diri sa iyang room ang resita, ma'am. Palito na ko sa gawas. Okay, sige, ma'am. Sige, salamat. May tambal nga wa din sa ilang pharmacy. Palitunan ko na sa gawas. Ihatod maka din ang resita. Pabuta lang. Ako na mo palit sa gawas. Chito. Ayaw na problema, Will. Okay? Kinuo ko. Ikaw na hinunang nahasol. Ayaw lagi problema, ha? Ugayo pag-inak. Paliton ko ang tanang gikinahanglan ni Gina. Tabaga ang phone mo. Lando nak. Ayaw na pag-anay diri. Ako rin naman sa manghod mo. Nakalin sa bahay. Di man si tita ni Machito. Di ko na siya mubiyak din hilan doon. Tawagi si Papa ni Madong. Aron mahibaw nga nasakit ang imong manghod. Nagkinanglan ta kwarta lindon. Will, makasun nag-apil ang imong anak. Ako rin lagi mahibaw. Sige nak. Pero sige lang tawag ha. Sige bye. Hangtod sa lindon ka bata pa. Gibati nagkahasol sa akong kahimtang Chito. Mo nang tingali ron ang nagkatod sa resita. Ablihan ako, ha? Maugid lagi, Will. Miss, thank you, ha? Ako na palit ini. Sige. Will, dinhi ka lang, ha? Paliton ko nis gawas. Chito. Hey, unsum ka, uy. Sige mo kaghilak. Mapiktuhan lagi ng imong gimaptos. Sige ka. Musamot ang imong problema. Sige, Will. Lakton ko dayon ni. Huwat ka lang din, ha? Kanwa ka pa. Wala ko mahipaw ko na si buhaton ako, Chito. Hilom na. Biyaan taon na ka, Will. Kinahanglan lang niya mapalit ning tanan nga gresita. Sige, ha? Huwag kay hinungdan nga pagkabana, Victor. Irresponsable kang pagkatao. I hate you! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!